Yeah. Cosmos Prize. Sa akong pagkamaayo, dili lang jud ko katuong. Anong ako pa man, ang kaya mo pasakitan. Maayo man ko nga tao, dili angay nga dulan, ug dili angay nga biyaan sa ingani nga kahimtang. Gitrato ni ka nga ako ang prinsesa, usa ka bahandi aning kalibutan na nagpaulipon ko sa bakak nimo nga gugma. Pagka dili maayo, igo ra ko gipaasa. Gyatag na ko tanan ang ako ang hinaguan. Imuhang gipakita ang gugma nga binuang kada oras kada minuto. Maghuot ang akong dugan kay tungod sa imong binuhatan. Ako ray nasakitan, dili man ako mahatag ang tanan-tanan. I-promise lang nako nga ikaw ray only one. Kay ikaw ra ang babaeng nagtuyok sa kong kalibutan. Nga dili nako pasagdan ug ako adyong ampingan. Ikaw akong himaya, handumon ko matagkaroon o niya. Ikaw lagi tugyota ulipon man ko sa imuhang gugmaday nga gitarong mantika ug pirmi gipahalipay kung unsa man imuhang subo. Ako adyo nang tumanon kaysa imuhang gugma. Ako kay naulipon di ba gitarong mantika. Bisag kapos ako ang gugma pero wala gihapoy karo basta ing aning hitabua. Kay murara kag gijaming sa gugma nga baka. Ikaw ray magbuol unya, ikaw makahilak nganong nauso pa man ang gugma. Nga wala jud karo nganong nauso na pod karon nga ang babay dili magseryoso mo sabot na lang puta. Kay ing ani man jud ni nga mahigug makasa usa jud ka babae. Andam buhaton ang tanan para sa imuha. Kini ato ang relasyon unta magtugay pa. O permi nako nang antuson ng imong mga sugunay. Kay naulipon man ko sa gugma mong giatay. Ikaw akong himaya, handumon ko matagkaroon o niya. Ikaw lagi tugyota sa Lisod pa na ihatag akong gipangayo sa imuha. Tinod anay nga gugma, tama na sa kuha. May paman sa una magkasinabot patang luha. Pero karon sus, abusar naman ang imuha. Gugma nga giatay, ayaw pag-ana day. Sa imuhang gipakita, ginainan ako na magpatay. Dili lalim atong kahimtang kung kitang duha mag-uban. Kay pananaw sa mga tao, imura kung dulaan. Dapat dili ka mag-ingana kay pareha man tanahi gugma. Ay lang pud ko og palabi og sugo-sugo. Kay dili baya lalim kung magsigira kung asa sa imong mga panumpa. Nga wala nimo tumana kung unsa man atong kahimtang. Dawaton ko na lang kay dili jud ko magsawa og higugma. Unti kag taman-taman kung naay mga problema kaya no natuglaban lang. Kay sukad nga nagkauyab ta wala ko nagpinuha. kahayag sa imong